The views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the hospital and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the host, the show, the management, and the hospital. Lastly, no copyright infringement intended. All materials used and music background, credit to the owner. For public service purposes only. Maayong hapon mga quarantine. Ang VSMMC Sub-National Laboratory nitala na sa mga musunod. Karong adlaw Martes, 13 sa Mayo, 2020. 266 ka samples ang na-test karong adlawa o kinitanan gikan sa Central Visayas. Sa kinatibuk-an, 14,235 na ka samples ang na-test sukad sa pagsugod sa atong Sub-National Laboratory. Sa 266 ka samples, 20 ni ini ang positive o 246 ang negative. So matotal, aduna na kitay 2,070 ka positive samples o 12,140 ka negative samples. 423 ka samples ang pending karon sa atong Sub-National Laboratory. Pahinumdum lang sa tanan nga ang mga resulta base lang sa mga samples ang gites. Ang Department of Health Regional Centers for Health Development ang mapagawas o detalyadong impormasyon mahitungod sa mga positibo o negatibong kaso. Daghang salamat. Anian na ang mga pinakaulahing balita kabahin sa COVID-19 dinhi sa atong tambalanan karong adlawang Miyerkules, petsa 13 sa Mayo 2020. Ang Soto mirehistro na sa mga musunod. Sa kinatibuk-an, 70 na ang kumpirmadong kaso diri sa atong tambalanan. 7 niini ang na-discharge na, 18 na ang nakutloan o kinabuhi. O kasamtangang aduna pa'y 45 ang padayong iatiman. 91 ka-admitadong pasyente sa Severe Acute Respiratory Illness or SARI Unit. 39 ka-konsultasyon sa Acute Respiratory Illness or ARI Clinic. 84 ka-kaso sa Influenza-like Illness sa Departamento sa Obstetrics and Gynecology. 17 ang census sa atong emergency room isolation room. 61 ka healthcare worker ang naka-quarantine. Daghang salamat. Good evening mga ka-quarantine. Good evening Dr. Helen. Good evening, attorney. Wow, adlaw na sad nga Miyerkules, paspas king panahon no. We yes. Call it hump day kay kuan man siya Wednesday, okay? So karong gabi una magsturya kita about sa practical health tips yes. Niya Dr. Helen no. Oo. So this is the new normal, kinahanglan kay bauta mo cope or mo adjust sa atong mga buluhaton diri sa tambalanan. Right. And tonight no to kay man naman tagsturya sa internal medicine. Yes. Man nasa tagsturya sa para OB. Sa mga bata oo. No sa pediatrics. Sa o sa your team yes, no oo. The obstetrics and gynecology. So karong gabi so, una okay. We will be talking about surgical management in COVID-19. Ari na sad sa usa sa murag kung ginaingon ato pinaka lisod no nga yes. Part sa pag sa residency training program no daghan yung yes. Ingon nga lisura bitaw aning musud aning nga klase sa departamento ang gitawag nato Department of Surgery. Yes. So lisod na siya Dr. Helen? Oo, lisod. Lisod kay na no kay how many years kung mag-RTP ka sa residency ka kung I think 5 years. Sige, ato na isuyahon later. So please introduce our special guest, our expert for tonight, Dr. Yes, Helen. Our special guest for tonight is the Medical Services Chief of the Incident Command System. Right. And he is currently the chair of the Department of Surgery. And then, basta biker, sweet lover. Please help me welcome Dr. Ray Risner-Obenza. Hi, Dr. Obenza. Okay. Right. Sir, kamusta po? Good evening. Mga ka-quarantine. Ka-quarantine. Okay. So, good evening, sir. Sir, yung unang tanong po ni attorney, ilang yes. Years po bitaw, ang residence kinidok. Training sa surgery? Ang general surgery residence training, mulas ni siya, 5 years. Oh my God. So, okay. Diri sa Soto, you see all the, makita ni mo, lain-lain kaso. Right. Ikan sa pinakasayon, nga to sa pinakalison. Right, no? So, 5 years. Five years. It's really long sa OB, Doc. How many years?
Four years. Minsan five. Oh, minsan five. But here in surgery, 5 years. Five long years. Okay, you know, this is the area of medicine nga medyo very critical, no? Yeah, because you lahi man siya good kay you have to kuan nga ang imong pangamot sad ba? Pangamot. Imong bansayon ug maayo ang right. Pagpangamot. Pag, so, skill. The skill mo sa pag-opera sa pasyente. So, mga ka-quarantine, no, among ihatag ninyo karong gabi una diha sa inyong mga panimalay si Dr. Yes. Obenza about sa mga issues on surgical management karon sa panahon sa COVID-19. So, sa di pa may magsugod o istorya, pwede ra yun mo muhatag si mga komento, mga questions, or any suggestion that you would like to be addressed dire sa ato ang comment section sa atong Soto Live o naasad ta karon sa YouTube channel. Okay, multi-streaming na ta karon, pili lang mo asay kusog. Oh, YouTube ba or sa Facebook Live. Okay. Niko ano ta dok, level up sugad pagkagahapon. Oh, multi-streaming. So, okay. Dr. Helen. Okay, so when we have surgical patients kunyari naay mo abot sa atong ER for example. Okay. Unsa may kalahian sa pag-evaluate nato sa mga pasyente sa una versus karon nga naa natay COVID-19. Okay. Sa atong ER na maginayapo na ang triads, no? So pag abot sa triads, naana sila yung mga checklist questions, pangutana kung asagi ka ng pasyente, unsay problema sa pasyente, then evaluate nila kung gikan ba ni sa hotspot. Unlike before nga wapay COVID, automatic na pag ingon nga sakitian surgical most likely diretso na siya nga to sa surgery section. But karon ato i-consider ang asagikan ang pasyente. Okay. Before develop ning local transmission, ang atong kwaon sa history sa unay is travel from abroad. But yes, lately, during the later part na na-establish na ang local transmission in the different communities, karon sa Cebu City, pati ng taasa sa atong local transmission, so nanatayo gitawag og mga hotspots. So kung gikan ka ng hotspot, then of course ang atong index of suspicion is taas gyud for possibility of COVID infection. So ang mahitabo ana, ang atong mga residents karon or mga trainees na to nga nag-handle sa ER, andam na sila og tagana kung panilitan na ay pasyente nga moabot niya hotspot, then naagi na sila ilang personal protective equipment. Okay. No? Sige. Na ilang isulob. Ah, maoba dok. So, okay. Example dok, baka na lang, let's say, nag-drive ka, napangka ka, yung medyo na ay mga daghang damage sa imong lawas, nadala ka sa hospital. Unsa may treatment, ana dok, sa kanang surgery? Okay. Inikabot na sa Department of Surgery dito sa ER. Of course, evaluate, no? Ang atong ABC yapon, tanawon ang imong airway, kung may ba imong paginhawa, wabay problema. Then of course, imong breathing, wabay bara imong agianan sa hangin. And then of course, ang circulation. So when we talk about circulation, apil na diha ang mga vital signs, blood pressure, kung dili baka mubo o blood pressure. Kaya kung naay possibility nga naay nag-bleed sa ilaw, ma kuha ni siya kung mag-hypotension ka, meaning mubo imong blood pressure. So diha sad, ma-assess na to kung unstable ba ang pasyente or kinahanglan ba siya nga i-stabilize before na to i-proceed kung sa mga diagnostic procedures ng baton. Sir, considering doctor, no nga, gikan sa mga layman, dog ba nga, okay ang iyang vital signs, okay, niya conscious ang patient, pero gikan siya sa usa ka high hotspot risk area or hotspot. Okay. Would it be still considered, dog, nga a possible COVID-19 bisag naa siya sa area of surgery, dog? Yes, we have to kwan because ang ato kong dictum karon as guideline i-release sa Philippine College of Surgeons kanang among sa among society, all surgical patients should be considered as COVID positive until proven otherwise. So the only way we can prove it kanang pagkuha og swab test. Okay. No? So tanan sir ba, universal lang inyong pagkuha og swab test? Mas mao ginaon tay recommended, no, nga atong buhaton nga kinahanglan before mo do surgery na to buhato ng operasyon, dapat naka-swab test kita sa pasyente. Okay. Kay importante sa niya kung para sa
safety po, no, para sa atong mga health workers. Correct, correct. Okay, kay depende na siya kung pananglitan bati yun ang pasyente, kinahanglan din siya i-rush sa operating room, then of course we can do away sa swab test, no? Right. Although so, we have to take extra precautions or life threatening. In line gid ini siya sa Dr. Heleno, katong gi-mention nimo ba nga kana you just think that everyone is already infected, yes, no? Yes. She consider everybody yes. as having COVID-19. So kung naay presumption of innocence sa law, ari sa ka sa medicine sa karon nga part sa COVID na may presumption of infection. Yes. So, para that's for protection. Yes, on the same way, I think all of our measures are both to protect the healthcare worker from the potentially COVID positive patient, but also to protect the patient from the potentially positive COVID positive healthcare worker. So it goes both ways. Yes, right. So important pa rin ang ating social distancing, hand hygiene, and of course the PPEs. Using of your face mask. Dr. Obenza, you mentioned doctor nga naatay gitawag og algorithm, mga triage on that. Nahibaw-an sa nato nga katong sa agi na itong episode sa Soto Live nga natin itawag surgical holding area. Yes. So maopen ni siya doc ang lugar kung asa ta dapita mag-triage, asa ta dapita mo apply sa algorithm. Can you tell us about this? Kining surgical holding area ato kining gi-recommenda sa administration sa hospital. Aron atong malain ang mga pasyente nga surgical yun ang ilang problema. Nga kinahanglan og operahan. Before ani mangud nahimo ning surgical holding area, ang atong mga pasyente nga highly suspicious for COVID, ilang isagol dito sa severe acute respiratory infectious disease ward or SARI ward, no? Bisag wala sila yung symptom sa upper respiratory or respiratory infection. So motong among gi-suggest nga atong ilain para at least ma-unload po ang atong sa reward, no? Yes. Dili sila ma-overwhelm. Mali kay nga move, no? Tanan nga na ang SARI karon, severe gyud. Yes, and ang amo lang gi-admit sa SARI kato lang mga surgical patients nga naay respiratory symptoms, no? So katong walay mga respiratory symptoms, ato nang gi-lahi sila ngadto sa atong surgical holding area. Kining surgical holding area dili lang ni para sa general surgery but para ni sa tanan nga klase sa mga cutting specialties like orthopedics, neurosurgery, urosurgery, ENT o uban pang mga kwandya, subsection or subspecialty sa surgery. Dok, para lang sa ato ang mga quarantine nga naminaw, dok, ba you mentioned cutting specialties. Yes. Dok, what do you mean by cutting, like the literal nga? Katong branch sa medicine nga involved sa operation, no? Kana mo perform og surgeries. So we call it cutting specialties, yes. No? Katong gipang mention ganyan ni Obenza sa tagahantay na katunan, no? Quarantine sa Panimalay. So Dr. Helen, apari. Sir, maybe you can describe po kung ano itsura ng ating holding area for surgery. Yeah. Okay, ang atong holding area, actually, naani karon sa atong newly renovated unta nga supposedly atong rehab center. Rehab center. But since because of this COVID emergency, wala pa sad nato ma-relocate ang atong rehab. So atong gigamit ang atong area nga bago lang na renovated as the temporary surgical holding area. Wow. So gikan sa ER, kung naay mga surgical patients nga dili dayon kinahanglan operahan, nga mahimo pa natong itagaan og antibiotic, i-stabilize pa nato sila, tagaan nato intravenous fluids, adto nato ni sila ibutang sa surgical holding area. And then in the surgical holding area, that is where the swabbing of the patients, okay? As we said, kaning tanang pasyente nga surgical are COVID suspects until proven otherwise, so we have to take mandatory swab for these patients. Okay, gikan sila sa areas na naay hotspots, local transmission. So gilahi ni sila sa mga surgical patients nga dili gikan sa areas of local transmission yeah. o walay respiratory symptoms. Yeah. No, dihan na po sila gipang swab. Yes. So mga quarantine, inyo makita nga this is the flexibility of the management of SOTO and the Department of Surgery. Nga this is supposed to be an area for rehab
But for now, we use it for our surgical hurting area in order also to para mawalay natoy daghan nga tao ang naapod sa sari. And sari can only accommodate sa iila rapod nga because before it's misnomer mo raman siya ko nga sari niya sari mixed tanan. But this is also to address ang issue nato sa kagabiin noon nga daghan nga mga ambulansya sa emergency room nagkuwat. Right. So this is to identify space asa nato sila ibutang. Right. Okay. That's very good achievement no and development sa Department of Surgery and Vicente Soto Memorial Medical Center. So important that we are able to identify mga problems. Yeah. So yeah. That together as a team, the incident command system, we can actually find solutions to these problems. Right. Okay. So kaning kuan na ron doc, example no, operahan na ang pasyente no. Okay. Is there any need pa ba og mga clearance like pre-operative clearance or mga like infectious disease na mga in terms of clearance, okay, emergency money, we don't need a cardiopulmonary clearance. Ang ato lang is a medical evaluation. Okay. No, if a high risk ang pasyente, no? Kung naa ba siya yung mga comorbidities like diabetes, hypertension and other problems. Okay. So dapat may bawuan sa siya before nato i-subject ang pasyente sa surgery. Yes. Pero ang case is direct to OR, meaning dili na ni siya moagi sa surgical holding area. No, kung batigil ang pasyente, mubuhi ang blood pressure na bleeding inside that we need to control dayon. Diretso na ni siya sa operating room, no? And then regardless of na dili na siya kinahanglan i-swab. Okay? So diha po sa tong operating room karon, na natay gi-identify nga COVID operating room. Okay. Area nga ato na nang gi-isolate ana nato trabahoon ang mga pasyente nga nakinhanglan og operation nga possible COVID suspects or COVID confirmed patients. All right. Okay. Kay sa ginaingon na nato mga quarantine no nga ang Vicente Soto nag-atiman gihapon og lain-lain nga kaso dili lang COVID. We have also non-COVID 19 cases but kini karon ready na pod sa mga COVID operating areas and also the COVID-19 confirmed nga i-operate gihapon. Unya nga ko lang i-add po nga dili po angay mahadlong atong mga ka-quarantine no kay kaning nga tong COVID OR ato ning isolate unya nag-identify sa tao specific COVID team surgical team nga mauray mo handle sa COVID patients. So tanan lahi ni siya nga team sa atong mga surgeons sila ray mo opera sa mga patients nga confirm COVID or highly suspicious. But katong non-COVID patients, natay mga lain doktor, nga surgeons, nga mo-opera ni, dili sila mag-criss-cross sa pasyente. Yeah. So, good, dili mo angay malisang or mahadlok, nga ari mo sa suto operahan, kay ato na nang i-segregate daan ang mga doctors. So, madami, no? Madaming improvements, madaming paraan para ma-separate ang non-COVID o ang COVID-related patients. And even ang nag-handle, lain-lain nga team. Ang team. So, giklaro gina ni Dr. Obenza, mga ka-quarantine hanga, lain-lain ang teams nga nag-handle sa COVID patients o sa non-COVID patients. O OR po nga gigamit, it's lahi also lahi. Dili na to sa gulo. Okay. Very good, very good. That's very good point. I think we just have to specify that there's no perfect system. Yes. Right? There's no perfect system. Kay dili man ta makahibaw na 100% na naay COVID or walay COVID. What we're really trying to do is we're reducing the risk. No, gipaubos na to ang risgo sa mga pasyente o sa mga healthcare workers. Pero sir, kung saan man ang pamaagi nga pag-ila sa mga pasyente nga anay maangay nga ma-prioritize or unahon ang pag-atiman or needing pera? Kinahanglan na ito natay mga prioritization criteria. Kung unsaon na ito, pag kinsa nga pasyente ang mauna pag-opera over sa others, no, sa uban. So, usag yun na, kanag yun nga itong tanahon ang patients nga ni-sustain og trauma. Okay. No? Kay most of this, kasagaran na yung mga pasyente, sometimes na sila internal bleeding. So, kinahanglan ni sila, naagi ni sila urgency nga madala dayon sa operating room para ma control na to ang bleeding or ang pagdugo dito sa ilawom. Okay? Then second, kani mga pasyente nga naay mga perforated viscous, no, kanang mga buslot ang tinai, kanang mga perforated ulcer, no, or naay mga typhoid colitis or fever nga nagbuslot ang tinai. So unahon sa nato sila kay
mag-contamination man na dito sa ilalom sa atong abdominal cavity, magka-cause na siya peritonitis, o di na natuoperahan na yun, it will lead to sepsis or generalized infection. Which will pose nga medyo delikado ang kondisyon sa pasyente. Might lead to death, you know, kung inana ang mga sitwasyon. No? Yeah. So, muna nga, nagunay mga priorities. Yeah, that's why.